Mayong adlaw kini tong latest weather update karong adlaw Friday, July 31, 2020. Ang southwest monsoon or habagat ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang atong weather condition until this weekend ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Sugbo makasinatit ang panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan ug natay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Occidental Mindoro ug sa Palawan makasinati sila madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag ng mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga rainfall ug thunderstorm advisories. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan ang tibok sa Visayas makasinati ng kasarangan ngadto na sa kusog na hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabalaron. Ang gitason sa balod moabot sa 1.2 to 2.8 metros. Samtang natay gi-issue na gale warning diri sa may western coast sa may Occidental Mindoro ug sa Palawan, ang gitason sa balod moabot sa 2.4 to 4.1 metros. Ang mga mananagat ug gagmay na sasakyang pandagat, abisohan mo na dili mo na mulawig ang mga dagkong barko maging alerto sa dagkong balod. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan ang atong mga official social media accounts, ang atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagongdatpag-asa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST maayong adlaw.